Ah, diri to isugo ko nimo kaduha magbalik. Adili maayo ni. Asa to kong armas? Eh, impas akong negosyo ani nga. At sada kaya tong negosyo ali pa mulambo Eh, kini. Dali gano'n kay kung ni imo ko ipautang, pastilan. Ada, ada kay imong mga amigo lumutan kay imong pangalan gidala. Karon lang yun. Ah, mulambo kini tong negosyo kay sige lang utangon ray bayad dali sa kini mulambo. Ngunit sada ang negosyo. Karon lang. Utangon. Wala mo mga ayo! Mga traitor ko! It's taking over, damn closure, moving closer. Dali ba? Ay! Dugay na kayo! Ay! Ah! Tuba! Tuba! Ah, salamat! Budoy! Budoy ni lista gapon ni ka, Budoy. Oh, budoy! Ah, Ah, sige sige. ah, dugay na kayo! Mahulog. Dugay kayo! Ah, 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 Sugo ko pa. Tagay, tagay. Nara si Sulog na kauban na. Oh, nara Tagay, si tagay, Budoy. tagay, tagay. Budoy, budoy, budoy. Tagay, tagay. Ako ni Lasa. Oh, Budoy. Ako sunod ah. Mana sulog isplak na kumigo. Ako sunod lang. Kunya, Ay, mo, pre. di sa ko magdugay. Oh, sige. Kaya tuon sa nako to kung anak kay bago para ba to nakauli. Oh, sige, sige. Biyahan sa mo, biyahan sa mo. Oh, okay. Sige, tuba. Dalon sa nako mong ka, dalon sa nako. Amping tuba. Sige boss, sige boss. Sat, sat. Oh, dili ka. Na! Nay! Oy, asa man pa naunsa ka? Ay man to imong kauban nga nagkuha man tog tuba, imo kunong lista. Ay sa kauban? Oh, dili ka duha ka bo. Ayaw ko igna nga katong giinom nako nga tuba dire to gikan. Dili gitugi kan laging gikuha dire. Imo kunong gisugo. Ay gasugo nga wala ko gasugo ana. Pastilan. Nabiktima na sad ko atong anong imo pong gipautang? Ay, imo biyang pangalan biya, Papa Bete ka. Ingon man Budoy. Di ako pong gitagaan maayo. Malambo ni atong negosyo kay sige nag utangon way bayad bayad. Wala ko ato nagpautang nila. Wala ko nag igo ra ko ning adto dito kay nakainom ko kaabi ko. Ah, dili to isugo ko nimo kaduha magbalik. Adili maayo ni. Asa to kong armas? Eh, impas akong negosyo ani At nga. sada kaya tong negosyo ali pa mulambo Eh, kini. Dali gano'n kay kung imo mulambo. pong ipautang, pastilan. Ada, ada kay imong mga amigo lumutan kay imong pangalan gidala. Karon lang yun. Ah, mulambo kini atong negosyo kay sige nag utangon way bayad bayad dali sa kini mulambo. Ngunit sada ang negosyo. Karon lang. Utangon. Wala ko mga ayo! Mga traitor ko! It's taking over, damn closure, moving closer. No exposure, I just wanna be a loner. Some can't stay sober, looking over all their shoulders. Like moving boulders just to get out of the home.